ang kasing-kasing sa imong pulong. Nilintigon, di mo kami gitawag, ang lamang mabuhi sa imong mga Diyos no patutulog, aniya kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Diinintigon, imo kami gitawag, ang lamang mabuhi sa imong mga Diyos no patutulog, aniya kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Diinintigon, imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga Diyos no matutulog, aniya kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Diinintigon, imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga aron lamang mabuhi sa imong Sa ngalan, samahan o sa anak ko sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang paniusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Maigsuon karon ay ikawalo ka adlaw sa atong pagpangandam alang sa kapistahan ni San Vitalis sa Milan na atong patron. Atong pangayon yung panabang atong gihalad ang tanan atong intentions o usab ang intentions sa atong parokya nga unta mahuman nato ang atong ipaningkamutan nga mga proyekto sa dili pamibalhinon. Maigsoon aron mahimog ang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong sala. Tanan nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagawom sa tanan ug kanyo maigsuon nga nakalapas ako dakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa pagbuhat sa kinalang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kanyo maigsuon ang inyo iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dan unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
Magampo kita, makagagahom og tunay nga Dios, dangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan. Hingpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinaggup nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit, nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro o si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pare o sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, o nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakigiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom o pagbuot. Og karon, Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat og kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Itoy-od ang among kamot aron sa pag-ayo. Og itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan og mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Human sila nagampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, og silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kokahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mulan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ng mga nasud ug ang datawhan misulti ug binuan. Ang mga hari sa kalibutan mialsan ug ang mga kadagkuan nagakasabot
batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtian tang ilang mga talikala ug isalikuay tang ilang mga gakpus halayo ka nato. Siyang nga naglingkod sa trono sa langit, nagatawang ang Ginoo ng yamit kanila. Unya diya sa kapungot misulti siya kanilang, nalisang sila kaniyang diya sa iyang kalagun. Nagbutang ako sa akong ngari dito sa Sion, ang akong balang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw agyan ako ikaw. Pangayo kanako ug akong yatag kanimo ang mga nasud nga kabilin ug ang kinatumian sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kulon nga yuta. Ulan ang tanan nga nagasali sa Ginoo. Ang Ginoo manaha ninyo. Inutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga nginganlag Nicodemo, nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usaha gabi ni ana miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat
gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makita sa gingharian sa Dios, gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini. Apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Glenn, Monsignor Raul, o Monsignor Hebolingo, maigsoon, maayong hapon atong tanan. Sa ako nag-ingon karon ang ikawalo nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapistahan ni San Vitalis of Milan. Karon bag-o dunay pundok sa mga pari, apil na mga religious nga naapil ko maigsoon. Unya nahisgot nga, uy, Monsignor Alia, nas katedral, dili ba si San Vitalis ang patron? Ingo, San Vitalis bitaw niya, na duha ka pare na ingon nga, dugay nang na-assign din sa Sugbo, pero religious. San Vitalis day ang patron. So, daghan maiso, no, ang wala pa makaila nga si San Vitalis o San Vidal sa Milan, mo'y ato ang patron. Kaya itong kalihukan, God, mas dako kayo iniga December 8, no, ang Immaculate Conception. So manin ang team na ningkamot sama sa gisugdan ni Monsignor Hebolingo nga ato ang devotion ni San Vitalis dinhi sa Sugbo. Kay labi na cathedral kini. So FYI lang, no? Una nga in 1595 natukod nga usa ka diocese ang Cebu. Sa dihang natukod nga archdiocese ang Manila. So tulo ka diocese sa Pilipinas, so mani pagsugod, paglambo, no, sa simbahan dinhi sa Pilipinas. So kay ang unang diocese ang Manila under suffragan sa Mexico. Nya sa dihang nahimong archdiocese sa Manila nanganak kinig tulo usa na ta. So niadtong 1995 gisaulog nato ang 400 years sa pagka diocese sa Sugbo. Mga may suon 400 years kapina ang titular ba nga ni Fariglan sa atong archdiocese under siya sa most holy name of Jesus. So manay anagram IHS. No, Jesus Hominum Salvator. So naagyon sa pinakasentro. Pero nahimo usab nga parokya ang maong cathedral o ang iyang patron mao si Saint Vitalis of Milan. Supposedly karon gayud ang fiesta dungan sa kaplag, no, dakong kalihukan karon dito sa Basilica. Pero tungod kay magsugod man tag nobinaryo o Sabado Santo, mo na nga gisaylo lang nato mo nga karong Miyerkules pohon ang atong fiesta. Now, wala ko kay bawog kanusa natukod nga nahimong parokya
ang cathedral. Pero kining balay alampuanan gi-dedicates kini around 1800 ngadto sa Holy Guardian Angels. So gipasabot lang aron di ta malibog no kay sa masimbahan tulo manggod no sa man Holy Guardian Angels ang iyang balay alampuanan, ang patron sa Sugbo kanhi mao gini ang patron sa Sugbo mao si San Vitalis. Now may isuon si San Vitalis matud pa sa iyang kinabuhi mura siya og aide-de-camp o military officer nga mukuyog-kuyog sa usa ka huwis o judge nga si Paulinus. Usa kay gayon gipakuyog siya ni Paulinus ngadto sa Ravenna. Ug didto sa Ravenna, I think didto dunay tawo nga patyonon si Orsocenos nga nahimo pong santos. Ug mao kini maigsuon, wala kay bawo si Paulinus nga usa ka Romano nga iyang kuyog si Vitalis usa di ay ka Kristiyano. Kaya niya higayon na murag under ni Emperador Nero gidili ang relihiyon nga Kristyanismo. Ang mahibaw-an nga masakop panakpon o kadaghanan nila gipamatay. So didto si Orsocenos mo surrender nanda iyan natang isalikway si Kristo atong Ginoo aw nili sa patyon. Pero mitambag kaniya si San Vitalis ayaw duol ka na kaayo sa dag-anan no kun lumba sa dagan duol na kay ang finishing line agwanta ha dawata ang kamatayon. Ug tuod man ni sugot si Orsocenos og diha nahibaw-an nga kini di ay si Vitalis usa ka Kristiyano. Nato higayon na wala pa lalaing relihiyon nga Kristiyano no wala pa lain-laing grupo sa mga Kristiyano no. Dili pa karon nga mo identify gyud ta as Roman Catholics. So mo ni maison ang pagpatay ni San Vitalis grabe. Ang iyang martyrdom kung mosuroy mo kita mga Subuanon daghan to makasuroy man gyud sa Roma labi na karon na ay Jubilee year, pangitaan ninyo ang simbahan minor basilica ni San Vitalis. Kay makasud ta niya active ni makasimba ta. Do na nga to sa sud sa iyang simbahan gamay ra nga basilica sa bungbong niya dili pareha ni nga natay bintana no. Tuwa didto ang iyang mural kung giunsa siya pagpasakit. So wala pa siya ilubong nga buhi si San Vitalis giinat no gipahigda og lamisa dunay duha ka tawo nagbira sa tagsa-tagsa ka kamot lain say nagbira diri sa iyang mga tiil unya kay buhi pa man gilubong siya nga buhi no makita diri sa mural dinhi dapita. So grabe ang iyang pag-antos. Pero si San Vitalis wala gayud mobiya sa iyang pagtuo. Gipalabi niya ang kamatayon sama sa iyang tambag nga ni Orsocenos nga duol na kayo. Gipalabi niya ang iyang pagtuo o bahigugma ni Kristo nga atong Ginoo kaysa pagsalikway kaniya. Gipalabi niya ang kamatayon kaysa kinabuhi. O mo ni mahinumdum ta sa gisulti sa atong Ginoo maigsuon no sa Matthew chapter 16 verse 25 nag-ingon, Whoever loses his life for my sake will find it. Kinsa katong mawad-an sing dabuhi tungod ni Kristo, makabaton hinon ini o gikan siyang kamatayon, wala nila palandunga nga hangtod karon dakong buhi ang ilang kinabuhi. Kay uban ni sa laing higayon sa diyang namatay na si San Vitalis ang iyang asawa nga si Santa Valeria gimartir usab. Og ang duha nila ka anak nga si Protasio og Herbacio. By the way, og moadto sa mo sa Milan, dunay simbahan si San Ambrosio. Dako nga simbahan. Tuwa dito ang lubong ni San Ambrosio
makita no ang kalabira nila gituparan siya sa duha ka anak ni San Vitalis nga si San Gervasio o San Protasio. No makita gyud nagingan. Unya may suon si San Vitalis maoy mao gyud pinaka patron saints sa Ravenna. No, ang Ravenna usa ka syudad nga sa north nga city of art. Doon na sa nindot kay nga basilika, dili kay dako, pero ang iyang mga bungbong, ang sahog, kanang mga mosaic. How do you pronounce mosaic? So ingon ano no, ang arts niya daghang kay mga tao moadto, mga turista, pero wala na gamita sa pagmisa adto ka mosimba sa tupad nga simbahan. Pero nindot kayo, nagyod ganto sa gates gibutang San Vitali. Unya siya ang usa sa karaang syudad kining Ravenna may suon. Now, ang atong makita nga imahe ni San Vitalis mao ang unsa man kining pala, no, shovel or spade. Ang pala kung nagkahulugan o kasakit, no, nagkahulugan o kamatayon. Apan diha sa kasakit o kamatayon ni San Vitalis, aduna kini bag-ong kahulugan maigsuon. Nahimo kining simbolo sa pagkabanhaw o bag-ong kinabuhi. Kay pinaagis sa pagdawat sa kamatayon, siya usab nakaambit sa bag-ong kinabuhi diha sa pagabanhaw. Sama sa tong Ginoo nga gilubong ug unya na banhaw o sa iyang gisaad nga ang magpabilin diha kaniya, mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing dayon. So mao ni may suon. Ug ang pala karon sab kung maghimo ta og simbahan, dili ta makahimong building kung wala tay pala. Pinaka basic kayo nga tool sa carpentry or masonry kining pala may suon. So ingon ana unsa ka importante og busa ang pala mao ang pagtuo ni San Vitalis nga nakahimo kinig kalig-on sa simbahan. Kay pinaagi silang kaisog tibuok pamilya, ang mga tao nga nahadlok mipadayag silang pagtuo nga sila usab mga binunyagan. So imbes mahadlok ang mga Italiano, mga Romano, taga Milano sa kamatayon, nahimo silang isog o may na lang, no, miabot ang higayon panahon ni Constantino nga nahimong relihiyon sa imperyo ang Kristyanismo. Mga migsoon sa atong kinabuhi, aduna di kita makalikay sa makalisdanan. Apan batunan nato ang samang kaisog, ang katakos no courage, faithfulness unto death, o ang paglaom diya sa kinabuhing dayon, no, nga gipadayag ni San Vitalis sa iyang asawa ug duha ka anak. Sa atong pagsaulog karon ini ikaduhang semana sa pagabanhaw sa Ginoo, hinaut-unta malig-on kita. Kay kada usa nato duna sa tay istorya mahitungod og kalisdanan. Mga istorya sa mapagsulay, mga istorya nga daw gitabunan ka na sa yuta tungod sa imong kaguol. Apan ato hinumduman magpabilin kita diha ni Kristo. O San Vitalis sa Milan, iampo mo kami. Isip matuod nga mga manununod uban ni Kristo, masaligon kitang mudangop ngadto sa atong amahan, maingon kita, Amahan, dungga kami.
Amahan dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahiusa aron sa pagsalamin sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad ang katilingban sa Diyos nung gugma. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang mga binunyagan mutubo diha sa kahingpitan sa pagkinabuhing Kristohanon. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga sila nga naulipon sa kahadlok, makakaplag sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga maghago kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo aron sila mutuo ni Kristo o mabunyagan. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang atong mga kaigsuunan nga matuuhong mihalina mabanhaw ngadto sa himaya sa Santissima Trinidad. Magampo kita. Amahan dungga kami. Langit nung amahan, sa among paghalad o mapag-ampo, kabiga kami ngadto sa kayusahan sa Espiritu nga nagpuyo diha sa imong mga anak ug sa imong anak, among manunubos o Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa ganturan. Amen.
Maigsuon, magampo kamo, aron ang inyo at atong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magkagagam sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkait sa himaya sa ngalan. Alang sa kapuslanan at tibukan sa santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mahalad sa simbahan nga nagmaya. Sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihata usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diya sa langit. Kinamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ibayaw inyo makasing-kasing. amo nagibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang maanak sa kahayag na himugso nga sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan nablihan pag-usab ang magangaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagabanhaw. O tungod ni ini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyo pag-awit sa imno sa himaya diya sa way hunong nga pag-ingon. Santos gani ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imo espiritu, ang pagsantos magasa, ang mahimo kini alang kanamo, nga lawas sugdugo na Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakales, mipasalamat kaniyo pausab, mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kales sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na masala mapasaylo, buhata kini abhandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron mahandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga angayan, nga muatubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na si Pope Francis, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, San Vitalis nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa ganturan. Garon magiusa na sab kita pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit mapulong nga gitudlo kanato sa atong nabanhaw nga manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, gaymo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imahan ang kinaharian, ang kahugay, himaya, hangtod sa kahagturan. Ginoo Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa ganturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa kanimo. Karon ito'y pakita ang timaan sa atong pananig sa unay, panagdahit manaa kaninyo. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apalipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita, kaluy pagtanaw o Ginoo kining imong katawhan. Sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong gabi sa tanan, atong giawhag ang atong mga stewards of the day sa pagari sa atubangan. Milagros C. Jerusalem, Elvera Tigo, Maria Sonia T. Escalona, Mario Belenguel, Lendi Diapena, Cora Suson, Ethel Veloso, Janet C. Tixon, Mary Jane Buyok, Nelda Opos, Annabel G. Gagara, Veronica Lau, Lydia Ancahas, Josephine B. Abilion, De Roser Enterprises, Confraternity of St. Jude Tadeos, Chenny Rintuza, Susan A. Uy, Elijah Joseph Anthony Uy, Vita V. Ang, Stephen Ayan Ang, Alberto Borong, Baby Borong, Roselia Aratea, Inad, Heidi Galendez, Mrs. Flor Quinyo, Edsel Gu, Nathaline Gu, Francisco Gu Jr., Tina Ancahas. The Cebu Metropolitan Cathedral of St. Vitalis of Milan Parish present this certificate of appreciation in gratitude for being our stewards of the day, given this 28th day of April 2025. Signed, Mr. Alex Tixon, President of Confradia de San Vidal, Reverend Father Joseph Stephen N. Anore, Spiritual Director, and Reverend Monsignor Camilo P. Alia, HP, Team Moderator. Mahigsuon, mianhi kita uban sa kalipay sa pagpaabot sa pag-anhi sa atong Ginoo ug diha sa iyang pag-abot kita magsaulog sa iyang pagabanhaw kinsa miluwas kanato gikan sa kangitngitan sa sala pinaagi sa paghimo sa cross nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan nga gidayan-dayanan sa katahom magpahinumdom unta kanato sa cross ni Kristo nga maghatag og kinabuhi o nga kanunay kitang magmaya sa bagong kinabuhi nga nagdanag diha sa atong mga kasing-kasing. Ginoo, panalangin ni ang imong masulugoon kinsa nahimong mga tinugyanan nining adlaw sa misa novena. Magmaligo nunta ang ilang pagdebosyon ngadto sa kasulugan sa pangilin ni San Vitalis sa Milan. Puna sila sa kadasig ug itugot kanila ang imong panalipod ug grasya. Hatagi sila sa kaayuhan, sa kalag ug sa lawas. Hingpit nga gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Panalangini o santusa sila aron sa paglikay sa daotan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang matinguha. Kinang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.